Okay, gamayng pahinumdum. Ang paggamit sa Espiritu Santo, mga kahigalaan, buot pasabot ang mga magtotoo gitugutan nga mugahin sa banal nga espiritu aron matabangan sila sa pagpili o pagsabot sa katuyuan sa Dios. Nga makita sa Juan 14:26. Hello everyone, mao ni ang mga panguna nga prinsipyo sa pagkuha giya gikan sa Dios nga ikalima na kita mga kahigalaan ingon dere. Ang ikalima, pagtan-aw og pulong gikan sa mga propeta o pinuno sa simbahan. So buot pasabot mga kahigalaan, sa kasaysayan sa Biblia ang Dios nagsulti pinaagi sa mga propeta o mga tinubdan nga gipili niya aron ipahibalo ang iyang mensahe ngadto sa iyang katawhan. Okay, gamayng pahinumdum. Topic nato karon is sobranidad sa Dios, sobranidad sa Dios. Buot pasabot mga kahigalaan, ang Dios nagdumala sa tanan nga butang og ang iyang katuyuan kanunay nga mulambo nga makita sa Kawikaan 19:21. Bisan pa sa mga plano sa tao, ang pagtuo sa iyang pagdumala makahatag og kalipay og kasabutan.